to the point. Now, atong tagag-pagtagad, mahigala. Impeachment, di apa mga kagala ay suna, pero unahon ta sa story, be. Ini mahigala nga boxing, nahibaw rin yung tandaan, di kini ba na yun? Kaya kinahanglan magandunay kontratang klaro. Pinanmahay magandunay kontrata, makaigsunang basig, unsay mahitabo ini mga boksidor. Kanang boxing mahigalan lang Manny Pacquiao dugay nang gipreparahan oy. Pila ka buwan mahigala manas Manny Pacquiao 2 months tong preparasyon atong iyang away mahigala Mario Barrios. But kini mahigala bida. Waray usa ka semana. Unya wa mga higalay kontrata, way in, wa gitanan. Sa salagtod nga pagkistorya kay bawo gitan tanan nga kini hinanggaw ra gyud ni komedya dang katawanan. Da mahigalang kung dipindi og nay mukakak pod na alag. Kanya ang game sa amusement board mahigalan himo-himo pog resolution mga kaigalaan mura ning mga bata ba nga sukmagay ba gikargahan sa mga nananaw. Si Torre mga kaigalaan ini nga bahina bisa kay bawo siya nga medyo kuanyod iyang gisakyan. So kini ni ang maayo mong patrending story. Sa kini mahigala propaganda pa ni Alcance si Basti aning propagandahan. Kay pagkaman patrending mo siya dayon yang gidawat mahigala siya nga sige arita sa kwan Aranita Coliseum to primero sunod ara sa Rizal kwan dayon no kini ni ang igon siya pag kwan na gyud Rizal Memorial Coliseum no tingali og mahal-mahal siguro tong Aranita Coliseum or baka dunay gigamit baka dili available no. So, patinding siya nga, man, practice na yun siya mga higala, magsukma ka na, ikubiran sa media, no? Pero, si Basti na yung mga kailan, June pa, daan na itong may nangayog authority kay mo leave, mga kailan, mga adtog Singapore. Daan na dito, unya, gi-aprobahan ng yang leave, mga sukitig paminaw, igo ang kaibaw story nga, naagi sa Singapore si Basti, anong mga pizza, ingon siya nga, sige ka na, kan Domingo na yun. Nga karon, ingon si Basti, sige, wala man makakuan, karon na lang, Martes or Merkulis, yung po story may galang, adi, nako, okay na ko. Kita tinuoray mahigala sakto ra pud ang kantore. Nga ayaw na sa okay na to, no? Kay medyo lisod na kayo mahigala nga mahimo tang katawanan na itong nasod ining kalakihan. Pero kini nagsugod ni mahigala sa interview mga kagalaan ni Basti Duterte, nalakbitan niya nga kung magsukmagay lang Tore, baka mabugbog niya si Tore. Mo rin ito sinugdanan, yagi sakyan ni Tore. Asa man ko to dong, pwede ba to na to mabalik gamay dong, maong background dong. Unsa man gisulti Basti be? Ang hagit ba siya or wala ba gyud? Asa man to? Napa ba to, pwede ba to ma-retrieve na to gamay? Ya kini story sa dai mga higala kay daa may buksidor dai sa una. Kani sige ko no. Sige be, paminaw ta be. We have the position pero masuntukan tayo. Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, we have the position pero masuntukan tayo. Ko makaya, bita. Ganun lang. But okay. You're a coward. Sige, okay. Mo na ang sulting Basti, no? More on ko ni sa interview ni Megala, issue for issue ng interview, nalakbitan niya ng istorya. Kung magsuntukan tayo, makaya kita. Mo na sa istorya, gikuhaan po reaction Megala story. Ni ingon story, sige, ato lang i-boxing, Kanya para kuno sa mga nasalantas bagyo. 12 rounds of boxing. Ngilngiga mga sukitig paminaw. Nya kini story mahigala di ay kay dunan ni background kani adto diri sa Philippine National Police Academy. Daan ni nga boksidor sad. So dili ni mahigala kada bitong daan nga naa gyud ka anak nga skills. Huna-huna niya kaya hon ko ni kay inspired good story magalang Manny Pacquiao. Huna-huna siguro Manny Pacquiao bitaw ni kon man wala to madaog na majority draw to. Kini ni ang tawa kining ilang mahigalang kwan sa PNPA na PNPA Boxing Corps squad Cadet Tore o ni mahigalang ilang kwan natanawa gikuha ni mahigalang kwan niya kung imong tan-aon ang practice ni Tore mahigala
Yearbook is PNPA, no? Oh. Yearbook sa PNPA. So makita ni mahigala pagkabata-bata pa nito rib. Kuan gini. Nya karon bisag tiguang-tiguang na siya tan-aw nimo iya mga footworks. Klaro kayo nga nagi basic na mauhan story. Matigog-tigog gyud manukbang. Pero ang iyang push up hinoon murag lahit tong push up para. Ato lang ni may galang iagay katawa mga tanawa ka na push up mo kaingon mo dili man ni push up sa ROTC di pud push up ni sa PMA murag mo siguro na sa PNPA. Ato lang iagay katawa mga sukid dig paminaw pero makita nimo sa iyang practice bisan sa iyang katiguangon 55 anyos medyo makamaog siya mahigala. Unya kini og madayon nadayon patong awaya makigilaan. Delikado og mahimong majority draw to. Now, bisan pag majority draw, mabutang gyapon mahigala nga malnganin si Basti kay batan-on siya. Nganong mapildi man sa tiguang. Kay isakyan sa Tore, pero mo lagi na mahigala malagmit pod nga kini pagsakay ni Tore. Kay bao na sa daan kay John Vic Rimulya suod man sila kayo. O gani John Vic Rimulya dito man gahapon, nakibaw na sa daan nga approve na ang leave ni Basti buadto ng Singapore ana mga pitsa. So ang uban may gala man ni kakak yun si Basti pati pagkakakak yun. Pero doon na na-leave si Basti nga aprobado na sa DILG. Kaya mo leave magukana kung ikaw may gala elected official. Mapa-aprobar pa ka na sa DILG. Naman si John Vic Rimulya. So kining ila, paukyab yun ng ila. Sa laktod pagka-istorya, kining story, mantigo mo dag paukyab. Kaya kibaw naman ka, wa may kontrata. Kaya bawa naman mahigala, wa giwiin. Wa tanan. Pero nito nga sa dito, ilang gisugog is Basti ani nga. Nitala, wa mo tunga. Ato lang na agay katawa mga sukid dig paminaw. Nya gitawag pag story. Asa man to pagtawag dumi balika ko ng gamay dong. Nya pasok po siya mga kagilan. Sige bebe, ato balikon ko ng gamay be. Kato pagtawag niya kato banggi ko. Ato na play gani na ba? Sige be. Di unsa man pagtawag be? Sige kana. Gito karon pag ayon tayo dito. Sa ngingigan tukara. Background mahigala mo pagpaso ni Manny Pacquiao ba dito sa Las Vegas. Askan naghanang fans oy. Tama. Saka pa nung sa ring. Paswerte niya. Kuha man tanan. Saka sa ring. Saka ngiga. Mo ni mga kigilan. Mura yun may galag na sa MGM Las Vegas, Nevada. No? Askang yung iga. Ibabaw sa ring,
Uyahan naman to katong iko na doon. Dito sa babaw sa ring na nga gitawag po si Juan. Baya asa man to? Ito play ko ng tibok video dito sa ring. Nga i-declare na story nga daog na mga higala, ha? O sa basketball pa diba? Kada bang imong kontra bitaw ni story, wa mo tunga ba na, no? Wa mo tunga. So, by default na daog na. Pero mas gabi ni kay katong sa basketball na apil gyud kag liga. Klaro gyud ba? Nyawa mo tungang kontra, forfeited. Ba kani be? Kani. Gipan sa baste. Sige be. Daog na. Giipan si Basti, ha? Umuto nga ba? Okay, atong balikan mahigala o sa si Tore mga kagila. Na may slay, katong sa babaw sa ring, dong, di ba mura itong nag-boxing-boxing pagamay, dong? Ato ko na ipakita, dong. Napa ba to, step by step lang ko na to, no? Human atong pagtawag ni Tore sa kasa sa ring, sa pa ipisi, humag-ihap ni Basti, awa pa yung ipis Basti, tingali? Sa ito nagsumbag si Kwan? Si Tore kunuhay. Sige, makita ba ni mo mga higala nga mantigo sa story manumbag pero medyo hinay-hinay na kay tiguang-tiguang naman mga sukit tigpaminaw. Kini bebe. Sige ko no. Smiling kay story oy. Sige daw. Kuya kay background music oh. Kani. Ngilngiga. Daog story. Daog kay way kontra. Wa mo tungang kontra. Okay. Now atong balik-balikan gamay ha kay medyo katawanan mo guni mahigala. Kisa pa mo dahom nga kinani ang idayon guni Tore mga sukit tigpaminaw. Nagsugod lagi ba sa murag komedya, murag katawanan ara ba, no? Og kinani ang mag-analisar kay ning isyuha mga kaigalaan. Medyo layo ra gyud tinuod nga ba dayon, pero story kamaog gyud sa Tore mahigala mo propaganda. Kamausan siya mo pa-trending mga sukit di paminaw, alkansi si Basti sa trending. O vlogger pa ni silang duha, si Tore versus Basti, pagka-vlogger, kansi si Basti. Ayaw ka story, pag-ingon Tore, o sige, pa-boxing ta, 12 rounds of boxing, practice din siya mahigala, pagkubiran niya media na yun, no? Sumbag-sumbag siya na, kubiran sa media. Jogging-jogging sa may galabag nag-uwan, kubiran sa media. Kamao mo da sa kaugalingon sa gyud, no? Pero mo na kong giingon mahigala, actually kini og malagmit man nga kuan. Kay kini si Basti June pa matud pa sa to nakuhang report, na on record ba na mga higala. Ngadto pang buwan sa Hunyo mga kagalaan, daan na ni nag-leave si Basti. Nag-leave siya aning pitsaha mahigala sa July nga July 25, 26, 27 niya man iyang leave gani mahigala.
nga gi-approve sa DILG. Kay kini ko mga elected officials mulive ni magpa-aprobar ni mahigala sa Department of Interior and Local Government. Mangayon ni sila Travel Authority. So naprubahan eh. So June pa ni apply na sa basti mahigalag leave. Unya pag July mahigala mga July 19 mo na mahigalang interview niya sa programa Basta Davao-inyo, nalakbitan niya nga kung magsumbagay sa Tore, dili siya mapalupig ni Tore, inana. Pagka July 20, giaprobahan may gilas DILG katong iyang leave. Gitagaan sa Travel Authority, sumutravel na si Basti Miguel Singapore. Daan na to, pagka July 24, ingon story may gala nga, okay, akong dawato na nga hagit ni Basti, boxing 12 rounds dito sa may Aranita Coliseum. So, og ibutang ka mahigalag paukyabay lang, alkansis Basti sa paukyabay ni Tore. Ikaduha, kung nisukol si Basti, ibutang ka lang. Iyang gisakripisyo tong iyang travel sa Singapore, kay tandog ng garbo ba? Patandog ng garbo ni Monistor. Kato tinuray lang, kuwang sa oras yun. Kay, unsa man to pitsaha, may galap pag-ingon ni Tore, pitsa 24. Nya pagka pitsa 25, pa man makapirmahay kontrata. Mapirmahay mo ganang kontrata, mahigala ka ng boxing. Labi na inani, mahigala nga, medyo katawanan god, pero magpirmahay magkontrata kay simbako kung sa'y mahitabo. Sama panalitan si Tore, simbako sa iyang katigwango na. Although, maingon ta may gala nga antigo siya sa iyang mga footworks, in fairness niya mahigala, boxer against Tore daan. Makita man to sa iyang yearbook sa PNPA. Ang iyang footworks mahigala, klaro man. Ang iyang sinumbagan, maklaro ni mo, kamao. No? Delikado, timingan sa Basti ani Nestor. Plus inspired si Tore mahigala ni Manny Pacquiao nga total ni daog mas Manny Pacquiao wa gutong mo daog nga kuan kay majority draw man. Pero kung imong tan-awon daog mas Manny Pacquiao tong awaya nila ni Mario Barrios. Posible mo ni nakapa-inspired po ni Tore nga maguwang dita. Si Pacquiao mahigala labaw og mga 16 ka tuig batok ni Mario Barrios. Now, siya pod labaw og 18 ka tuig batok mahigala ni Basti Duterte. Okay pa para niya. Kay total mo man iyang binuhatan kanadto, boxer man sa kanadto. So gamay training lang, madana, ikumpara mahigalang Basti mga kaigalaan, taekwondo man tong iyang na, kang Basti yung fight, mga taekwondo man matod pa. So dadoon ni mo das boxing, medyo alanganin po sa Basti. Kaya di man ka makagamit og tiil o guman pa mahigalang nga mga kuan, mga pamaagi. Parihara na mahigalang Floyd Mayweather Jr. o kato si Conor McGregor. Champion si Conor McGregor mahigala sa mixed martial arts. Champion po mahigala si kinini ang Floyd Mayweather mahigala sa boxing. But awayon des boxing, malkanse si Conor McGregor. Di man sa kagamit sa uban niyang mga techniques. Pero tanaw na ko mahigala, ani po awayon sa mixed martial arts, delikado po si Floyd Mayweather. Pero hinsakay man sa, ang ari awayon sa boxing, nialkanse mahigala si Conor McGregor. So kung atong tanawon mga kagalaan, kini, og ibutang ta may galang ni Sokol Basti og dayon. Ibutang ta lang, medyo sa propaganda alkanse gyapon sa Basti. Kay ngano man panalitan mahigala og mudaog sa Basti, ibutang ta lang mudaog siya. May mga tao nga daog gyud kay kon man, batan-on man Rimal. Siyempre, sa bagoy taon niya kuan nga batan-on man. Unya kinini ang si Tore mahigala sa propaganda daog gyapon. Bisag mo daog si Basti sa actual nga fight, sa propaganda o sa simpatiya mahigala, naguna naman story mga kagalaan o istorya nga, ako, tiguang nako, ingon akong trainer nga, kinini ang hinayin ako sinumbagan, pero tungod og alang sa mga biktimas bagyo, para sa atong boxing match nga, doon na tayo charity for charity, so musuko na lang ko. Kalaktod pag-istorya, may kalabi sa pagdadayon ang boxing ani. Si Tore dili malkansi sa propaganda o sa paukyab. Ay nga naman, tanaw ha, ibutang ta lang. Nagbangga gyud. Although sa ako nag-iingon may galamay ra pod nga wa ni madayon gyud kay mahimot ang katawanan sa ubang nasod oy. O nya karon ingon si Basti may Tuesday or Wednesday nya story na sa miingon nga adi nako kay man Sunday ra may akong giingon ha. Para nako may gala tinuray lang nga okay na sad nga mo na statement ituri kay tinuray lang kung magdayon boxing mahimot ang katawanan mahigala sa laing nasod magtan-aw na to kay ingon sa ban Pilipinas. Pero ang mga Pinoy manggod gusto manggod mahigala mo tan-aw binukbukay lang diha.
buhan malimot po tos mga problema. Tarawa ha, atong analisaron. Pananglitan na dayon si Basti og diha. Unya, napildi niya si Tore. Ibutang ka lang. Ang istorya mo gawas, minguman nga, batanon mas Basti. Diyan na ginato maingon niya, kinideng batanon, kuhan yun. Si Tore, sa iyang katiguangon na, siyempre, napildi siya, kay tiguang naman siya, pero boxer siya yun, apa napildi sa ang iyang kaisog na agyon, no? Di ma-question ang kaisog ni Tore, nga bisan sa iyang pangidaron, ni sukol siya. Ikaduha, para man to sa charity. Daog yung po story sa istorya. Ang kansihon sa propaganda, gas Basti, mahigala, kay miwa na. Para man to, di nagot ingo gusto rin ko niya hinay na sa manukmag, tiguang na siya, pero tungod og alang sa mga biktimas bagyo, ni sukol siya para nga maka tigom og kwarta nga atong ihinabang.